Naglagot to yung duha ba? Nagsabad yung mong duha no, puro mga piyat city. Ha? Saan ang Piat City? Ay, wala di kakabaluan na di ay. Katong mga tao na nagilok do nga magibutang ba? Saan ni mata ang istorya na mo magkrikirig man? Wala, kanindot, manag-view ng botanikal eh. Pero, nanapod ba kay... waswasan po ko gamay ba? Grabe tong aging adlaw eh. Nalungot-lungot yung ko sa kong mga pangwalihan ba? Karon barag arang-arang ron diri kay murag mahapsay kay kung hunahuna. Adto po ko sa unahan bi. Ya, hinduta sa atong laagan diri ano? Ay, libat ng day kay ano? Di ni mo appreciate. Bintaha na niya akong pagkalibat kaysa sa imuha, dili ka kalito. Ay, sig kalampag ayaw eh. Mato sa kunahan niya ha. Maski pag dili ka sugtan, mulakaw magyapon ka. Pero ingna ko ako na magbuli sa imuha kay butangan jud ako. Libat-libat ra kaya ba? Pero kusog kay ka mga lata. Ato na kuya, daghanan ni mugyaw-yaw oy. Lag ti ka diri. Kay pinangga ka. Ya, salamat kayo ya ha. Ya, pwede ko mulag dito sa anahan ya. Oh, sige. Lag dito. Pero pag amping ha. Ya, salamat kayo ya. Mga gini akong giganahan nga kuya ba. Kay supportive kayo sa ako. Ito na kuya. Nakalaan niyo ko ning lugar na ba? Nahan jud ko diri oy. Pero ako hapos na. Ha? Hindi utag daganan diri oy. Mangga, mangga! Mangga. Tama na ko tugi-tuyo, dulata. Gusto mo ka magigdula sa kuha. Nga imo maginig kong gibanggan. Sige na lang. Sige, okay, tindog niya diya. Magdula na ta. Asa man ginikanan aning duha ka bata diri sagdaan ra man na. Kasi may bitin diri ba? Kahuyan man ni diri. At tuon ako dili sig wala ni kabalong nga ginikanan ani ba? Dong, asa din yung mga ginikanan? Kamu ra lagi duha diri. Kahuyan ra man ni diri bisig may bitin. Usay ginikanan nga na dula raman mi diri ah. Wala may labot si mama magpapa sa mong dula. Sa mo ka ni mo dira oy. Nagdula naman may dire. Ako na nang ulo ni mo. Mga bata pa kay mong duha ba pero kusog na kay mo tubag ba? Nagdadula na mampud ka ni mi diri ah. Nagsinamok mampud ka. Naglagot to yung duha ba? Nagsabad yung mong duha no, puro mga piyat city. Ha? Saan ang Piat City? Ay, wala di kakabaluan na di ay. Katong mga tao na nagilok do nga magibutang ba? Gusto ni mata ang istorya na mo magkrikirig man. Tama na ko diri be, kabalo nagdula me. Samukan kayo ka. Kapsan talaga mo. Bangkak mo sa mong duha. Para man day ka diri ya. Ya, gibagdos ko tong isa ka lalaki ya ba? Ha? Pantay na turon kinsa man na. Saan ang to kumanghod? Hapon na ba? Ya. Oh, saman. Ya. Giliktan ko atong isa ka lalaki. Asa man ron? Bantay lang to. Uy, boss. Kabantay mo duha ka bata nang dagan diri. Ay mao siguro ni nangaway sa manghod. Ikaw rito ha? Kapalo ka sabto ng ditong mango, di mo pa jugi patulan. Okay, let's go mga magulang. Marito nila akong ipangutanag.